ganado pa. Kada adlaw sigig birabisan nangigkig na. Walay puas ang romansa bisan napaslot na. Sigig lumlum sa kwarto, kutob mahut daglana. Karong sila nagdugay na, gipulan ang bana. Kuhiton ganis asawa, katulgan rasya. Bisan kabayan paniya, dili yun mo mata. Karon ang asawa, pirdi ng problema. Tagsaram mabisbisan, kausara sa taman. Romansang dinuan, nagsakit iyang dughan. Nagduda taon ang asawa sa iyahang bana. Iya kining gipanitan kung unsay hinungdan. Hangtod iya yung nasakpan, may laing giatiman. Mao nga gipulan, may bagong gipabuthan. Siya og shotgun iyang gipabuthan. Ang bana og kabit nagkiningkoy og dagan. Pagsaram mabisbisan, kausara sa taman. Romansang dinuan, nagsakit iyang dughan. Wa nagyud ka agwanta ang iyang asawa. Si kumpare na lang iya ang iyang pag-asa. Busa iya nga giadto si kumpare niya. Karon si kumpare pertig yun nga lipaya. Sawa yun dahuma iyang pari gipabira. Alright, what's up mga lods? So, rin na punta sa itong shoutouts. So, pasensya na mo sa tingog mga lods ha, kay murag naigo tas ko na ni kainit sa panahon. Okay, so shoutout. Okay, shoutout ko kang Jolito Padonas Guson. Shoutout ko kang Ivy Divisini from Imos, Cavite. Shoutout ko kang Lin Uning from Malayo Norte, Cortes, Bohol, Purok 5. Shoutout ko kang Elina Abergas Saganay from Zamboanga del Sur. Shoutout ko kang Dong Guson Mix Vlog from Trento Agusan del Sur. Shoutout ko kang Evangeline Oliman og sa Olimans family ko no. Okay, shoutout ko kang Lolo Jans og sa iyang apo nga si Elmer Jans. Shoutout ko kang Rolando Peras o kang Melanie Peras, Maria Fe Peras, Janine Peras from Karangan, Usamis City. Okay, shoutout ko kang Ferlita Rikina from Kuwait. Regards to Philippines ko no. Okay, shoutout ko kang Yekmel Marquines. Shoutout to Joel Obsid Ragmak og sa Ragmak family. Okay, shoutout ko kang Ranin Dennis. Shoutout to Loreto Lopez. Shoutout to Roberto Romero from Bukidnon. Okay, so mura to mga lods. So again, thank you very much for watching. Kita-kits next vid. Pagsaram mabisbisan, kausara sa tama.